Ate Diana, mahadlok ko. Si Papa. Aileen, ay kahadlok. Hunahuna lang nga makauli na ka ni mama nimo. Naaraw. Ate Diana, kuyugi na nang ko. Dili pwede. May dagang backup nga tao si papa nimo. Wala na mo maihapog apil. Padung na sila diri. Paminawa lang ang instructions si Papsi kung asa siya dapit, okay? Relax lang. Bara niya tong paagi para makabalik ka sa mama nimo. Nagbuwag na si Mr. Rodriguez ang duha niya katao. Sige, Papsi. Niyo, at duha na ninyo, Diana. Sander, pila ka buok padulong diri. Padung na diha si Mr. Rodriguez. Napakatug na nako ang baniyang tao. Pag-amping, anahon ka naman ni Neo. Okay. 12, 3, 5, 6. Aileen, tagot na dito. Popsi, magawas na si Aileen. Aileen, dali na! Paspas! Ate Diana, sunod na nako dire. Aileen, ay kahadlok ha? Safe na ka dire. Diana, Diana mi dire. Paspasin ninyo diha. Okay, Paps. Hello, Mr. Rodriguez. Miss Diana, in ani day ka mo welcome og bisita. Asa si Aileen? Asa si Aileen? Hilom. Lingkod diha. Sander, Neo, anhi anak ko. Diana, okay ra ka? Padong na ang mga pulis. So if I were you, I'd take my seat. You can keep me here. I have my rights! Oh yes, Mr. Rodriguez. You have all the right to remain silent. Ang tanang ebidensya kontra nimo, andam na. And of course, a man like you won't do anything stupid. Daghan kog connections. Pila may gusto ninyo? Tripleho na ko. Ayaw magtuwa ng akong asawa. Sorry, Mr. Rodriguez. Ang ransom nagisud na ko sa imong account, nabalik na ni Mrs. Rodriguez. Mo ba? Pero timan ini ninyo. Balikan ko kamo. Sa baan ni mo, uy. Sa baha, bukon ko na yung itlog. Hilom na lang lagi, Mr. Rodriguez. Maninood ba adyo na si Neo? Promise. Pili lang, Mr. Rodriguez. A. Bukon niya imong itlog. B. Pabuthon niya imong itlog. C. Kumuto na ako imong itlog. Diana, Sander, Neo, gusto ipaibaw ni Mrs. Rodriguez ninyo nga mapasalamatol kaayo siya sa inyong pagsulbad ani nga kaso. O ikaw po, Papsi. Salamat, Kulas. Kumusta man si Aileen? Natroma ang bata pan adto na sa laing nasod mo puyo si Mrs. Rodriguez ug ang iyang anak. Aron malimtan nila ang mga naitabo nila dire. Maayo na. Lisod yung kaayo. Imagine na, kaugulingon niyang papa, napasiugda sa tanan. Unsaon, kwarta may Ginoo nila. Ma-okay ra na si Aileen. Katabi taong nagkasuriyaming duha. Nakita na ko siya mga mata na nahadlok siya pero
wa siya mahadlok musulti nga nahadlok siya. Which is good for her age. Unya kulas. Nawi bonus ani. Siyempre, Sander, kamong tulo nilang Diana ug Neo. Adunay bonus. Salamat, kulas! Kung ikaw pod, Popsy. Ay salamat kay Kulas. Hello? Sige. Muanhan ako. Hello? Sige, muanha na ko. Hello? Sige, muanhan ako. I-try lang, Papsi. Nice jug ka ayo. Mau ba? Bitaw, Popsi, makarelax siya. May buntag, mga palangga. Mayong buntag, kulas! Mga palangga, naginaot ko nga okay kaayo ang inyong bakasyon. Okay niya ang inyong bagong assignment. Popsy, iatag na nila. Mga palangga, mao ni si Darwin Casas, usa sa mga dagkong drug lord sa nasod. Kinahanglan triple niyong amping aning assignment, mga palangga. Delikado ni silang mga tawhana. Magpadala pud kog mga bago ninyong mga gamitunon para aning assignment ninyo. Mga palangga, andam na ba mo? Andam na mi, kulas!